padayon ang kahusay ug kalinaw nga kanunay gipangandoy ni Governor Bambi Imano nga matagamtaman sa lalawigan sa Misamis Oriental. Padayon sab nga gipaluyuhan ni MOPJ Warden Robert Roy Bahian ang mga tinguha niini labi na gyud diha sulod sa Misamis Oriental Provincial Jail and Rehabilitation Facility. Niini gipatuman sa MOPJ ang Inmates Disciplinary Board kung asa sulod sa 8 ka selda dunay set of officers nga ginganlan nila ang elected chairman nga mayor. Isip pangulo o maoy nanguna sa mga piniriso. Mismo ang kaubang mga piniriso ang gihatagan sa higayon nga maoy mopili sa ilang magsilbing disciplinary board. Kay numduman nga sa bulan sa Abril ning tuig na pahigayon na ang induction sa tanang napiling opisyales. Sukad na patuman ang maong Inmates Disciplinary Board, gibutiyag ni MOPJ Warden Bahian nga wala sila'y nakitang risgo apan dako ang benepisyo niini nga lakang. Gani usa sa dakong kahimuan mao ang daling pag-aksyon sa mga pagsulay o conflict sulod lamang sa ilang napahimutangang selda o grupo. Ang maong paagi makahatag og igong rekomendasyon sa matag set of officers ngadto kang MOPJ Warden Bahian sa mga angay ipahamtang nga silot human mahusay unsa mang pahitabo nga panagbangi ug human sa kompletong assessment usa dayon kinihatagan sa hustong aksyon. Dugang mensahe ni Warden Bahian nga usa sa nagtuklod kaniya nga ibalik ang disciplinary board sukad kini mawala sa miaging pamunuan aron mahatag ang tukmang disiplina nga angayang magsugod sa kaugalingon uban sa pagtinabanga sa tanan. Nakita na ko nga mas maayong nga dipulis derang sa ang disiplina magikan gyud sa kaugalingon nato nga kauban sa pamilya. So pinaagi ni ana manambuon o mamintinar nato ang kahapsay o kahusay sa ato ang sulod sa silda. Kay sila raman diha sa sulod. Hisubay sab niini nga balaod nun mao ang bantay panlawas nga programa kung asa gibantayan ang pagpatuman sa tanang minimum standard health protocols sulod sa matag selda o prisuhan. Kini sa laraw nga dili mo kaylap ang kaso sa COVID-19 sa mga piniriso nga kung kinsa man ang musupak mapahamtangan gayud sa silot. Dako ang suporta ni Governor Bambi niini nga pamaagi tungod usa gayud sa nagunang prioridad sa iyang pamunuan ang paghatag seguridad ngadto na sa tanang persons deprived of liberty kon PDLs nga buot niining hatagan og patas nga pribilehiyo alang sa maayong kinabuhi sa umalabot human sa proseso sa kabag-uhan sulod sa selda. Kauban si Charm Andy Pakamalan sa kamera. Ako si Lambo Regian Amor Maygay alang sa limpyog mataro nga panggobyerno padayon Pilipino.